Ug mga adlaw ipahigayon ang ceremonial vaccination alang sa mga staff sa Lapu-Lapu City Hall or Lapu-Lapu City Hospital. Ano ang report? Giandam na karon ang medical tent sa Lapu-Lapu City Hospital nga mo'y pahigayunan sa ceremonial vaccination ugmang adlaw. May mga lamesa na alang sa counseling, screening o vaccination area. Samtang giandam na usab ang mga beds alang sa post-vaccination area. Di ni pahimutang ang mga nabakunahan sulod sa 30 minutos ngadto sa usa ka oras aron maobserbahan kung may nasinati ba silang adverse reaction sa bakuna. Ugmang adlaw simultaneous o dungan nga bakunahan ang upat ka mga doktor o ang head nurse sa Lapu-Lapu City Hospital. Musunod kanila ang laing 5 pa ka mga staff sa hospital. Apan sa musunod nga mga adlaw, target nilang makabakuna og napo ngadto sa 20 ka mga vaccinees. May gitagana nga 220 doses sa COVID-19 vaccine ang DOH-7 alang sa 110 ka mga health workers sa Lapu-Lapu City Hospital nga mipadayag og interest nga mabakunahan sa Coronavac nga iya sa Sinovac. Ang Lapu-Lapu City Hospital adunay 226 ka mga staff. More than 50% actually ang gusto dayon, no? In fact, ang kanang more than 50% gusto din sila nga ugma gali madapatan sila sa vaccination. But we have to do some segregation. Ug aron paghatag og kumpiyansa sa mga hospital staff nga magpabakuna, ang hospital administrator nga si Dr. Ronald Oporto ang vaccinee number 1 ugmang adlaw. Lagi kulba, no? In fact, wagi ko nakatug gabi. Kaya ako yung una. I was not expecting this. I was expecting Mayor to be the first one. Pero ako manggoy na ako sa hospital, so mao gini ako noon. But I'm confident that it's a good vaccine, the choice being agreed already, and then ang atong consultant mo iyang choice gyud. Target sa Lapu-Lapu City Hospital nga mahuman ang pagbakuna sa tanang 110 ka mga health workers sa Lapu-Lapu City Hospital sulod sa tulo ka adlaw. Ganiha, giandam na usab ang dugang vaccine carriers gikan sa Lapu-Lapu City Health Office nga mo'y butangan sa mga bakuna. Karong hapon o karong gabii, gikatakdang daduna ang 220 doses sa Coronavac sa Sinovac gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ngadto sa Lapu-Lapu City Hospital. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.